Hayig soon, maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity nga mag-share kasi makaroon og Word of God. I know nga kini nga Word of God, dako kay siya kahimuan sa imong kinabuhi and sa ato ang tanan nga kinabuhi. It because ang iyang pulong dako kay siya kanang value no sa mga butang diri sa kalibutan. And ang pulong sa Ginoo kanunay nag-remind sa ato ang sufficient jud ang iyang pulong, and matestify nato ang iyang pulong sa ato ang kinabuhi no kung pangitaon nato ang Ginoo. And before I share the word of the Lord for you karong adlaw, na ako'y question about ni siya sa ato ang life no nga unsa man ang imong gipangandoy sa imong kinabuhi, kanang makagain og kanang mga butang nga diri sa kalibutan nga naay katapusan or pwede maguba no nga mga butang. And the question is, unsa man ang imong gipangandoy sa imong kinabuhi no about sa relationship nimo, or unsa man jud ang imuhang kanang gipangandoy sa imong kanang tibuok nga kinabuhi. And I am here nga mag-share ko sa pulong sa Ginoo makita sa Psalms chapter 63 verse 1. Mao kini ang gisulat ni David no. Ana siya nga, "O Dios, ikaw ang akong Dios ug nangandoy ako kanimo sa bug-os kong kasing-kasing. Gipangandoy ko ikaw ang kalag ko, giuhaw kanimo sama sa nagmala ug hupas nga yuta." Si David ang nagsulat ani no. Gisulat niya it because nangandoy siya sa iyang bug-os nga kasing-kasing nga nasa kanang deeper nga connection sa Ginoo. It because life ni David kung atong masubay, nasa kanang mga sala nga nabuhat, adulterer no, nga daghan pud siyang mga napatay nga mga tao si David. But ang iyang dreams or kanang gipangandoy sa iyang kinabuhi nga masuod niya no nga higala ang Ginoo sa iyang kinabuhi. And that's the part of our life nga nagahikayat or naga-entertain sa atua asa mga mutuo sa Ginoo nga kinahanglan masuod ta sa Ginoo. Mao kini ang pinaka-importante sa ato ang kinabuhi nga natay kanang relationship sa Ginoo. It because kung wala tay mga relationship, ang flow sa ato ang kinabuhi no kanang dili nato masabtan. But if we have kanang natay Ginoo, ang ato ang life nindot kayo na siya flow